Hello and good afternoon, everyone. Here I am again. Our topic for today is about OFW parents and the kids, no? Where they feel like they are more at home sa ilang friends kaysa sa ilang family. To the OFW parents, they struggle hard to make the decision, biyaan ba ang pamilya or mustay sa pamilya luyo sa kalisod sa panahon labi na karon. Daghan kaayo ang musugal nga mag OFW tungod sa kalisod sa panahon. To think na apay mga bata ang ilang pag-eskwela basin o dili malahutayan sa ginikanan o gasto. Naa ang kahadlok nga basin ang anak dili makatiwas og eskwela unsa na lang man ang ilang kaugmaon. But it's really sad to see pod na naay mga bata na nagtuo nga ang ilang ginikanan nagpakaharuhay lang didto sa laing nasod. Makita gani nila ilang mama uban ang mga friends nga naa didto sa gawas naghappy-happy, nagtuo sila nga lami ang kahimtang sa ilang mga ginikanan kay naaman sa kalipay. Mga langga, sa wala pa naglakaw ang inyong mga ginikanan, ang paghuna-una nila sa ilang paglakaw pa lang, grabe na kadaghan kayong sanga sa ilang mga huna-huna. Daghan kaayong mga what if mag-unsa na lang kay ang suga sa panimalay mulakaw. Unsa na lang ang kahayag nga mahatag sa mga anak. Ang pader sa pamilya mulakaw, magmalig-on pabakaha ang panimalay kung wala na ang pader. Daghan kaayong mga panguna-una nga naa sulod sa ilahang alimpatakan tungod kay dili man lalim mabiyaan ang pamilya. Tungod kay sila na naad man diha sa altar sa kaminyoon till death do we part. Pero ang pagsulay naagayod sa matag karon ug unya naagayod. Karon sa lisod sa panahon makadesisyon ang mga ginikanan pilion kung unsay angay ug saktong paguna-una alang sa kaugmaon sa mga anak. Naguna-una sila nga kung moabroad ko, mahatag nako sa akong mga anak ang ilang panginhanglanon, ang ilang edukasyon. Makahuman sila nga dili maglisod. Mauna ang ilang gihuna-una. Apan lagi kay nabiyaan man ang mga anak, naaday nagsugod og rebelde. Naaday nagsugod og una-una nga dili mao. Daghan kaayo mga cases karon about sa ato mga OFWs. Ewan, tulfo pa, diba? Pero nasayo di ay gid ta og nangaunsa gid sila o nakisawsaw lang ta sa kinabuhi nila o nag-judge ta og nganong nabungkag sila og nganong napariwara ang anak og ngano man na nainana ang pamilya.
nakatabang bata sa ilang pamuyo, tungod sa atong kamarites, tungod sa atong kahilabtanon, tungod sa atong ka-judgmental, nakatabang di ay ta. Bisag wala ta kabalo, unsa di ay ang ugat sa maong problema. Nga sa ila ramang tugkaran nagsugod. Sa ila rang pamilya nagsugod. Kinsa ka nga mo judge, kinsa ka nga mangilabot, o kinsa kang mutudlo sa ilang mag-anak, aron naa ang pagdumot o kagubot sa pamilya. Real talk. Nakisawsaw ra. Dili ni mo parente, dili mo igunsa na diha, nakisawsaw ra. Kay ang tinuod, ang problema sa pamilya, diha lang dapat sa pamilya. Kamo nga mga anak, kung naamoy na feel nga dili comfortable mo, kana bang hawang istoryahe inyong mga ginikanan. Istoryaha sila sa unsay naa sa inyuhang sulod sa inyong kasing-kasing ug una-una ug ayaw i-share dito sa uban nga mao no imutudlo sa imong ikadaotan. Maminaw man kay imo man ang ginikanan, labi na kung single mom. Diha ka nagikan sa iyang sabakan. Disudsad ug dili ka niya masabtan langga. Anak ka niya. Busa ayaw una-una nga mas at home ka sa balay sa imong barkada kaysa balay kung asa ka gianak. Tungod lang kay wala ka masabtan. Naguna-una ka ba ungan man nga kung mamatuwa man sa laing nasod naning kamot wala sa opisina imong mama. Ang uban naa sa laing balay. Ang uban nagsis lady, swerte na lang kung naagit sa opisina, nakabutang. Tungod kay walay laing damgo. Ang imong kaugmaon, maayo ilang di prioridad. Maunang ako, saludo ko sa mga OFWs, parents. Salamat sa inyong pagsakripisyo alang sa kaugmaon sa inyong pamilya. O ginaot nga tagaan pa kamo og kusog nga masuklan pa ninyo ang tanang pagsulay diha luyo sa inyong pagpaningkamot alang sa inyong pamilya. Kamong mga anak, huna-huna og taman mga langga, luyo sa kasakit sa inyong anahan o amahan, naa ba sila'y masumbungan ditong suod nga pamilya sa ilang mga kasakit, sa ilang kakapoy, sa ilang kamingaw diha sa inyo nga gusto sila gakos, gusto sila nga sa inyo nila mapaminawan mo ingon kamo, laban lang laban lang pa, kaya na to ni. Layo kaayo mo. Pero makita lang nila inyong hulagway anang cellphone nga nay uban ihikaw pa. Makita lang nila ang inyong ngisi diha. Wala mo na sayod. Dako na kay na nga kalipay. Bisan pa man luyo sa ilang mga pag-antos. Nagtulo ang luha, gitaguan diha sa ilang kwarto tungod sa kamingaw kaninyo. So nanginaot ko nga imbis nga sa laing tao ta mangita og comfort, try to talk to your parents. Open communication is the key. And always pray for them. Pray for your parents, and parents, pray for your children for their brighter future. So, nainaut ko na God will bless you all OFWs. Laban.